kalibutan ng klima ug komunidad parehong apektado sa dinagkong pag-usab sa gamit sa yuta. Kini nga video nagatuki sa maong pag-usab sa gamit sa yuta. Ang pagmina, industriya sa lana o gas ug ang paghanaw sa lasang nagasuporta sa industrialisadong pamaagi sa kinabuhi. Sobra sa tunga sa mga gibugang greenhouse gas ang nagikan sa pagsunog sa coal, lana o gas. Ang paghanaw sa kalasangan ug pag-usab sa gamit sa yuta may resulta sa 15% sa pangkalibutan ng binuga nga carbon dioxide. Sa daghang kanasuran, usa sa pinakarason nga nagapanghitabo ang pagkahanaw sa lasang o pag-usab sa gamit sa yuta mao ang paghawan sa yuta alang sa plantasyon. Nagkadaghan ang pagpalapad sa mga plantasyon sa mga teritoryo sa mga lumad. Susama sa Indonesia, anaa sa 12 ka milyon nga hektarya sa yuta ang gihimong mga plantasyon sa palm oil, pulpa ug papel. Sa kinatibuk-an, ang plantasyon nagadaghan sa dili muubos og 5 ka milyon nga hektarya kada tuig. Mga nasod sama sa Indonesia o Brazil mao ang pipila sa pinakadaghang gibuga na carbon dioxide sa tibuok kalibutan. Ug kini tungod sa taas nga kahimtang sa paghanaw sa lasang ug pag-usab sa gamit sa yuta. Ang mga plantasyon responsable usab sa pagbuga sa carbon dioxide dito sa kahanginan tungod sa dinagkong paghawan sa mga yuta. Ang sunog sa lasang nagapagawas ug dakong ihap sa carbon. Isip pangulo sa baryo sa Kalyaw. Direkta na kong nakita ang nagasunog sa kalasangan mao ang kumpanya sa plantasyon. Mauni ang among nakita sa natad. Ginaingon na ang komunidad ang nagasunog. Pero ania ang pagsunog. Gihimo kini sa mga plantasyon. Kita kayo na mo kini sa among nga kaugalingong mata. Dengan biaya murah to artinya dibakar. Arong makabarato sa paghawan sa yuta, kinahanglan ang pagsunog. Ug adunay mga kumpanya nga ginahawan ang yuta sa ing-ani nga pamaagi tungod kay barato. Sagad kining nagahitabo ug ang mga imahe sa satellite nagapakita nga ang pagpanunog ginabuhat sa mga kumpanya. Ang paglapad sa mga plantasyon sa mga luna sa kalasangan mitampo sa pag-usab sa klima. Daghang komunidad sa mga lumad ang nakasinati usab ug hapak sa mga plantasyon sa lokal nga level. Jaman dulu ito ya, kami berladang di sini. Sa una, nagaumami dinhi og nagapangita og ratan, binaw, baboy ihalas ug bao. Cari labi, perti dulu. Prisko kayo ang hangin dinhi kaniadto. Apan karon, nangadaot ang tanan pati ang among kita. Misulod ug kalit ang mga kumpanya bisan walay pagtugot sa komunidad sa mga tag-iya sa luna niining kalasangan. Ang tanan gipangguba, walay pagpananghid, walay pagtugot, walay bayad. Dibabat tanpa izin, tanpa permisi, tanpa diganti. Kumusalmot ka sa palm oil plantation, makapuyo ka nga malipayon o gayahay. Makapanigarilyo ka o mahalon nga sigarilyo. Makainom ka o Coca-Cola, imbis nga tubig. Ang imong mga anak, makaadtog makaeskwela sa Amerika. Maukini ang ilang mga saad, aron mahaylo ka tong wala nakasabot sa kamatuuran, mahitungod sa plantasyon sa palm oil. Daghan yung mga kumpanya dinhi, lana, pulpa, palm oil, ya wala may kalambuan dinhi sa mong baryo. Interesado lang sila sa ginansa sa yuta, dili sa mong kaayuhan. Daerah kami aja,
Dia tidak pernah memperdulikan desa kami. Sekarang memang ada perusahaan-perusahaan berapa banyak perusahaan. Karun dagan og kumpanya din sa mong yuta, pero ang katawhan dire na alang sa jis ngadto sa 15 ang adunay trabaho. Ang kasagaran walay trabaho. Una-una ara gud na. Sa kani adto nga wala pay plantasyon sa palm oil, ang tubig sa sapa dinhi lalumpa, pero karon mabaw na kaayo. Kani adtong naapay lasang human sa isa o duha ka bulan nga hulaw sa panahon, makakita gapon mi og daghang mga gagmay sapa. Apan karon human sa usa ka bulan nga hulaw, ni gamay na ang mga sapa nangahubas na kini. 70% sa yuta sa Indonesia ang padayong ginakontrol isip yuta sa estado, pinaagi sa ministro sa panlasang. Bisan pa man nga ang kining dapita anaa sa teritoryo sa 70 ka milyon nga mga lumad. Nganong ang mga Indonesians, mga katawhang lumad sa Indonesia, walay katungod din ha sa luna sa ilang yuta alang sa kugmaon sa ilang mga anak. Nganong wala kiniginahatag? Ang pwede lang mao ang mga dagkong kumpanya. Tingali daghan og kwarta ang mga tao sa kumpanya. Tingali tungod kay ang mga taga-baryo walay kwarta, maong wala mi ginatugutan. Maunang miserable ang kinabuhi sa pamilya sa mga taga-diri. Wala minasayod unsay may tabo sa ugma. Gibati imi og kasubo. Subo kayo. Usahay gani mutulo akong mga luha sa pagkakita nga daot ng kinayahan. Angkol, mo'y usa sa pinakadakong naay na tampo sa pagbag-o sa klima. Ana sa 6 kabilyong tonelada sa coal ang ginakuha kada tuig ug kini nga ginaganon paspas pa nga nagatubo. Human gimina ang coal pagadalon kini sa mga power stations. Dugmukon hangtod mapulbos ug sunugon sa taas kaayo nga temperatura ug gamiton sa pagmugna ug kuryente. Ang kuryente nga namugna gikan sa pagsunog sa coal pagagamiton sa industriya sama sa bagbuhat ug bakal, papel ug mga kemikal. Ang kuryente gikan sa coal ginagamit usab sa mga negosyo ug sa mga pamilya dinha sa ilang mga panimalay. Ang coal adunay daghan kaayong sulod nga carbon. Dinha sa pagsunog niini aron makamugna ang kuryente, ang carbon dioxide hugawas ngadto sa kahanginan. 1/4 sa kinatibuk ang ginabuga nga greenhouse gas sa kalibutan gikan kini sa coal. Busa usa kini sa adunay pinakadakong natampo sa pagbag-o sa klima. Daghang komunidad duol sa minahan sa coal ang nakasinati usab og epekto sa lokal nga level. Mga 300 metros gikan dinhi kung asa ko naglingkod mao ang minahan. Kaniadto mo gawas mi sa balay ug kung moadto mi sa lasang makabati mi og kalipay. Apan karon mo labay lang mi sa minahan nga naay dala nga sundang kahadlok na among mabati. Tungod kay ginapahunong mi. Wala ko nagapangdaot apan maudyod ni ang mando sa kumpanya. Lisod kaayo. Hilabi na kung gamiton nimo ang ilahang dalan. Kung mamali mi og subay sa dalan, ginasukit-sukit mi og usahay gani ginapangitaan og ID. Subo kaayo mi. Kami ang gipanganak ni ining lugara ug kabahing kami ni ining yutaa. Nganong kami man ang angayang mutahod nila. Ang kumpanya sa minahan ang angayang mutahod kanamo ng mga taga-baryo. Matinggal ko putra daerah di sini. Kenapa dia sampai menghormati dengan perusahaan? Karena seharusnya perusahaan tambang yang menghormati wanita. Dili nami makauma tungod sa pagpanulong sa mga baboy ihalas. Ang ilahang mga pagkaonggod din na sa mga kalasangan ng hanaw na mga amo umang ilang ginaatake. Mga nga karon dili na may makapanguma o katukod o mga balay tungod kay wala na may lasang. Ang tanan, gawana na sa kumpanya. Naanay kalainan ka namong mga tribu Dayak ngadto sa kalasangan. Sa kinaiyahan, nahimulag na mi. Ang lasang naguba na.
ang kultura sa Dayak ug pamaagi sa kinabuhi nga nakasandig sa lasang Muranag gibabagan. Kaming mga Dayak nakasandig among ekonomiya sa kalasangan. Apan karon ginababagan na kami. Katungo sa among kulturanhong kasaysayan ang nangawala. Daghang lubong sa among katigwangan ang ipangbalhin ug ang uban ipangguba. Mao nga dili na kami makahisgot og mga istorya sa among mga sagrado nga lugar kay napagtanan ni nga mga luna nga guba na. Kaniadto nagkapahigayon kami og duha ka tradisyonal nga ritual kada tuig, apan karon ginabuhat na lang namo ni og usa ka higayon kada tuig. Usahay gani dili mi makaritual sulod sa tulo ka tuig. Tungod kay wala na mga materialis nga ginagamit sa ritual. Tidak memungkinkan lagi dari alat-alatnya. Kalau ke sekarang buat anak-anak muda kami yang sudah sampai usia. Daghang mga kabatanunan nga naa na sa saktong edad aron mo trabaho. Apan ang kumpanya wala nagagahin og luna sa among mga batanun aron makatrabaho. Untuk membawa berusaha anak-anak kecil anak-anak kami. Nisaad sila nga muhatag sila og pang-edukasyon sa mga bata. Tukuran mi og mga balay, hatagan mi og mga trabaho. Apan sa kamatuuran, wala man. Nah, nyatanya kami ini nawahin nang sa tinuod lang, among ginainom kada adlaw, pugaw nga tubig tungod kay wala na may lain. Bisan lubog ang tubig, moinom lang mi. Maayo na lang na kaysa dili mi makainom og makaluto. Ang hugaw gikan sa minahan ginalabay diretso sa pa. Mao nga hugaw ang among ginainom dinhi. Daghang mga bata nga bisakitan og tiyan. Daghang mga bata pod bisan nga tigulang nasakit. Nasakit tungod sa hugaw nga tubig. Akibat banyo limbah ito. Kung malingkod ko dinhi kada adlaw, sige lang ko og hilak. Sa punultihon namo sa Dayak nga kung ang bato adunay mata og dalunggan, sige kini og hilak. Tungod sa gipangbuhat ngadto sa palibot, sa komunidad, sa kinaiyahan. Pirmi nagapangilad ang kumpanya para ipagawas nga maayo ang tanan. Apan ang tinuod, dili maayo. Ang akong kabalaka ang kaugmaon sa mga kabatanunan. Puhon mamatay naman ko. Ang akong kabalaka ang mga bata. Sa ing-ani nga minahan, lisod magtukod og balay. Lisod mag-uma. Asa naman may padulong ani? Kininyo taa, guba na. Ang lana, ginagamit sa daghang mata. Kasagarang lana nagapadagan sa transportasyon ug nagamugna og kuryente. Ginagamit ang lana sa agrikultura aron sa pagmugna og mga produkto sama sa abono ug herbicides. Ginagamit usab ang lana sa plastic, cosmetics ug mga tambal nga mapalit sa butika. Tungod aduna kini sulod nga daghang carbon, kung ang lana sunugon, mubuga kini ug dakong kantidad sa carbon dioxide dito sa kahanginan ug responsable sa 37% sa kinatibuk ang ginabuga nga carbon dioxide kada tuig. Usa sa gigikanan sa lana kung asa kini ginasuyok mao ang ilalom sa yuta sa mga tropical rainforests o kalasangan sa teritoryo sa mga lumad sa Africa, Latin America ug Asia. Sa Ecuador, daghang katawang lumad ang apektado sa mga kumpanya sa lana nga nag-ooperate sa ilang teritoryo. Kanang-adto mga kumpanya musulod nga walay pagpanangin sa bisan kinsa. Apan sa dihang gisugdan sa katawang lumad ang pagdepensa sa ilang katungod, nagbuhat og bagong strategiya ang kumpanya nga gitawag nilang pakigrelasyon sa komunidad. Gisaad nila nga mulambo ang tanang komunidad. Adunay trabaho, kaayuhan sa panglawas ug edukasyon. Nag-organisa sila og hugot nga kampanya. Sobra kami nga nailad sa pagpangatik sa mga kumpanya sa lana.
Gisaaran mi og mga kaayuhan apan sa ulahi kami ang alaot. Giingon sa kumpanya, aduna kami kaugalingong panon, preparado, andam sa trabaho, aron makauli na mo sa inyong balay. Unsa ilang gipangsulti? Mainyuhan ing daghang kwarta basta pasudla mi ninyo. Mauni ilang pamaagi aron makumbinsi ang mga tao. Unsa ang nabuhat aning kwarta? Nagmugna kini og pagkabahin-bahin. Dili na nag-aapil ang mga tao sa mga pulong, sa mga komunal nga trabaho. Nagresulta kini og away, panagbangi ug kasamok sa komunidad. Mauni ang among mga nasinati. Bisan ang mga sapa nga hilo ug ang mga isda na nimahaw na petrolyo. Dili na gani namo mainom ang tubig sa suba sa Aguarico. Nangamatay ang mga tao nga nagapanghugas sa hugaw nga tubig. Nangamatay sila sa mga sakit. Kaniadto nagpuyo mi nga adunay maayong panglawas. Ang mga miyembro sa Nasod Cofan nga adunay kasinatian sa epekto sa pagkuha og lana sa ilang teritoryo adunay kusganong mensahe alang sa mga komunidad nga nag-atubang ug susamang sitwasyon. Nindot kaayo ang mga pulong ilang ginagamit. Apan lahi ang kamatuoran sa ilang mga gipangsulti. Ginahugawan niini ang yuta, ang mga suba, ang hangin. Ang ayan bang tugutan kini nga peligro? Tan-aw nako, imposible. Inahanglan kamo nga magdumili sa mga kumpanya sa lana nga muadto sa inyong mga teritoryo. Matag usa ang ayan magpabilin sa hugot ug hiniusang posisyon tungod kay usa kini kakatalagman. Ang imuhang kinabuhi maguba. Dili mo na ako gusto nga mahugawan sama sa komunidad sa Dubuno. Nanginaot ko nga magkat-on ang ubang mga komunidad. Ang ayang hingusgan ninyo nga mapaniguro nga luwas ug nasa maayo inyong kinabuhi, kalasangan ug ang yuta. Sa tibuok kalibutan, ang lumadnong mga komunidad naghiusa ug nibarog batok sa pagkadaot. Ang musunod nga video maghisgot sa mga estratehiya ug mga himan nga ginagamit sa katawang lumad aron panalipdan ang ilang kayutaan, ilang kultura ug ilang kaugmaon.